Maayong udto kaninyong tanan, so karon diyang udtuha uban ni ko ninyo nga maghatag ta og pasaw o lawg sa ato ang binuhing baboy. So dinhi adeng dapita padulong na ko dinha sa amo ang gibutangan sa amo ang kaning mga baktin nga napalit. So amo diyang gibutang dinhi sa yuta sa igsuon ni mama diha pinakapanday og kulungan guys. Amo ni siyang gibalhin kay kung dito sa bukid guys kanang naamang gibati si mama dili niya maadlaw-adlaw ato ang baboy ug kailangan man jud ning baboy nga atimanon jud og hatagan jud nato og mga pagkaon. Og dinhi adayng dapita guys kauban nako ni among silingan nga gikan pod in town dito sa bukid kay naning kamot pod aron naapod sila'y maluto o makaon. So mao na nagpa-video ko dinhi sa akong pag-umangkon guys kay nag-vlog ko kung unsa jud ang akong a day in my life here in the province. So mao na nagbitbit ko dinhi ag baldi o kaning violet nga Tupperware. Kaning naa sa violet nga Tupperware mao ni ang ato ding ilawog sa katong duha nga Bisaya nga baboy, then kanang nasa baldi mao na ang pure feeds nga atong ipakaon sa ato ang mga branded nga ato ang mga binuhing baboy. So karon inyong makita kung pila ka buok ang amo ang baboy nga gibuhi dinhi sa kulungan nga gibuhat ni Papa kagahapon guys. Kay gibalhin man nila Papa kagahapon kay mag-adto manggod sila sa paning area, manarbaho sila dito mao nang gibalhin ang baboy diri kay lisod man kayo dito ni siya sa bukid guys, kay layo man pod ang among bukid nga wala may motorcycle nga baktason na jud diri adayng takna mga guys no. Naabot na jud ta dinhi sa atong kulungag baboy, then ako na diyang gihatag ang pasaw sa atong Bisaya nga baboy. So duha ni sila pareha og kulay brownie sila guys, o tan-awan ninyo. So banat kay sila og kaon dinha guys sa atong gihatag nga pasaw nila no. So lami kay ilang kaon og nayabo pa jud na guys. Mauna guys nayabo siya sa saldo pero ilara gihapon gikaon guys kay wala man gihapon na usik kay semento man ang salog sa ato ang kwan made og bamboo dai ni mabungbong ani guys. So dinalian jud ni siya guys ay kay kanang apiki na kay sa time nya mulakaw na sila Papa pagkaugma. O mao na to atong branded nga baboy guys, gibutang nako diha kay naamay butanganan nga semento og pagkaon nila guys. So dry lang jud nga feed, sulay sagol nga kanang guys water. Mao na diha separated na ang ilahang water guys, butangan nato na unya dinha og tubig aron manginom pod ni ang ato ang baboy. So mao na nagpasugo ko sa akong pag-umangkon nga magkuha og tubig guys aron butangan nato ni sila kay kusog man jud sila mo inom og butangan nato og tubig o na kanang kuan pala pod diri guys, kanang nindot po diri ang kulungan kay ang daplin, batis or kanang ilog. So naala jud tubig nga makuha guys ang ato ang tubig nga ipainom sod og ihinlo pod sa mga tai sa ato ang baboy. So mao na guys or nanginom na jud sila banat og kanang tubig nga atong ihata guys. So mao ra jud na atong update dinhi sa province nga kinabuhi guys. So magtiyaga lang ta guys, mamuhi ta dinhi kay para naapod tay maani pohon. So that's it for today's video and I hope guys na na-inspire mo sa atong living in the province style. So raising a pig is one of our source of income here in the province. Thank you for watching and don't forget to